Latsa, bagay ka ba? Ikaw ba? Ha? Ikaw. Ano kasi mahulat sa bagay ka? Sa may dili. Tugnaw? Ikaw ba? Tugnaw ba? Tugnaw? Yung jacket, huwag mo nang isuot ni mo. Hindi ko balo. Ah, di ka balo nga. Tani? Ate mo? Lagi ate bebe. Siyempre, kita ka daw. Pag maanak, ano, kita ka oh. Ikaw ba? Ikaw ha? At dili oy, dili. Kinsa ni? Tara na, bike na. Saan ang bike ni mo? Tara. Dili oy. Dili, dulot ka tani. Ah, dili na kay. Sulod na ta. Kini lang oh. Hindi ko, kini lang. Uy, dan. Kay ganahan ka ni. Ay, pamubaan ni mo bangko. Ah, tara, let's go. Come on. Tas atong bangko, mabura. Tama ra? Unsa first? Tanaw mo side to side. Pikas. Oh. Hinay lang kayo. Oh, di ka na pastilan. Hinay lang lagi. Hinay lang ba? Hinay lang lagi, Bi. Ah? Ten ba? Dili na dala. Nunay. Tulog na dala. Kinsa man? Ten. Train? Yeah. Numapot. Ato. Roma pod. Yaya yung kamot ni Daddy oh. Sakit sa bugnaw. Dili man. Wala man na. Wala na. Wala na. Wala na. Sakit uy. Bugnaw man. Wala man. Sakit lagi. Dili ba? Word ka. Diri agi pin. Na. Dahil lang ka ha. Straight lang. Ay, ganun nagbike oh. Sugat oh. Dahil lang anak. Oh. Manatin. Ha? Mana bike. Gani. Isa, ipit na ko diri oh. Anak lang sikina. Sikina. Ana gitu nga kami bike. Come on. Kabalo na ka mag-brake di pa. Oh, Di man na brake, sirbato man na. Kana brake daw, pislit daw. Unong siya kay brake man no. Tara. Ayan lang pislita na. Ayan pag brake kay. Dirita oh. Di dam tabok dito, layo naman to dito eh. Dirita na tuyok ta pa na dito, kay nay kuruma oh. Bantay ka nay kuruma. tulong ba? Pero kuruma oh, kusugin dagan no. Abunay na. Kita ko ba? Kita ka. Ano ta ito? Asa to? Ayaw dito, balik naman. Dito sa taba. Wala na ta? Dili man bike. Ay, dito sa dulaan, Bi. Dito, Bi. Yeah. Tara, dito, balik dito. Dito. Sa dulaan ba itong... Bantay ha, sinakuruma ha. Ay. Loh, si Mami nang ni gawas. Ay. Dili. Hinay lang, ayaw pagpaspas kay wala ko nagunit. Ayaw pagpaspas lagi. Ayaw pagpaspas. Taan eh, di ka no. Ayaw pagpaspas ba kayo? Bye-bye, friend. Nawa bi, wala. Tugnaw kayo bi, hangin bi niya, wala tanong mas. Wala banta. Kuha sa tagmas. Yeah. Sige. Why? Alright.
Hinay lang lagi. Kiwa ko. Bataan eh. Kasi matumba ka ba? Dad, Gandi. Kapoy nasakit na tail daddy. Imong gipadagan si daddy. Hinay na po. Hinay. Nga ka. Hinay lang ha. Hinay lang ay masipyat ka. Oh, piling ka mo. Hinay, bi. Ato sa... Sinasakyanan niya, bi. Sinasakyanan niya, bo. Tro, kita ka ko rumah. Basta tagmas. wala to balay. Nasa itong balay. Talo. Nasa... Talo. Ato sa tao, sapatos ako, sakita sa ako ni. Tugnog yung hangin, oh. Uy. Uy. Mabasa, mami nga, bi, min, ato nami dito sa layo, mi. Nainas, dito, mami, ko sa tagmastra. Dili ato ah. Dili ato. Sa dili ato. Mami. Dito mi sa layo, eh. Dito mi sa layo. Layo tanabtan, bino? Nya na. Ikaw na, magmas, day.